Yung guys part 2 na guys, please. Bilis na, Sai. Bilis na. Atot karon say. Dito lang may matulog ha. Ito, marunong na? Itong talo? Ah, takay ko ma. Isa moros balik. Alas 8 buntag. Ma! Tay, tay. Nililisin ng bata, be. At pasok ko si Nina. Tulog eh. Hindi pwede din ni malipay, ani. Lipay na butong isa. Kaning gakuto-kuto sa likod mo mo ni sinutuga. Nga pag Bakit dili na siguro siya. no? Di kaya ang borot, kung dili niyang conjut Ah. mo. Pag di niya matandog siya, tiraw namin boss, anong ginawa? Mura kag punga, mura kag Punga. bukas. Ha? Kaysa hangin lang gud na sa. Kasi ako'y mag-ilot na yung likod kan kay kapan ako nga burot-burot. Sila naman po ako ko sa ligo lang Kaya kaya nagka-pabuk mo, ma'am. Ganyan, anak, di man kaya na ako nag-ipagos oy. Ako pabuk na ko. Ano kaya naman? Init ka na. Ah, Muninay, si Muninay. Ew, ew, Muninay. Si Muninay. Ew, ew. Muninay, si Muninay. Ew, ew. Muninay, si Muninay. sir, nag-break ka, sir. Di mo rin ang tutupanta rin, no? Banta rin nalagay pamatian, eh. Kadagan na to. Nalagay na pa sa pugihan, sige kang banta. Trabaho lang ko, no? Ilang anak ko man nagpuntan ito eh. Ana, ulbot Ah, mo. cellphone. mo. Namaste.
sa dahil. Nahiyang bitaw na siya diya ganita, may din yung pagkakayan. Sayang. Daghan na din kay pagpanda rin ako, di na. Daghan kayo magpahitot ko, di ba? Gamay raman. Gamay raman. Booking man. Booking lang ko. Gubot kay gili. Oo, kaway mo, ako siguro, anak ko, daghan na Kanina, nagsugod ko ganina bilot, alas 6:30. Hapon na kayo, nagpaman sa ika, nag-spray pag puntahan ka buhok. Ah, Liha, spray. Marmis. nagka-face mask lang kana, sir. Tulo ka buhok kanya ni back out. Kaya ko, hindi ka pwede gulat. Kapoy ni ginulat. Una pa niyong ulo na Di ba, nailakaw. nagpabok pero wa mo sipot. Awa na si Lipot. Tulog yun. Yung Ako, nag-text ang wala ko, pwede, nag-mito sa'yo mga 5:30. wala naka-reply. Wala naka-reply, mabot na, nabot mo na. Ate sa ganyan, mga alas 3. Alam. Ikaw pag siya nakauman ko, dalas 3:30 niya. Huway-huway sa. Kani sa sir, paminawa ko sir ha. Kani diri mo ni balay-balay si uric acid, balay-balay si sugar. Kalimot ha? Balay-balay si uric acid, kani sugar. Yun na sa parehas. So kani uric acid na diri ang sigarilyo inom. Kani na soft drinks, kape, juice ha. Garilyo inom. Asa ang kusog kanto ang mga epekto Ito ha. kumitas nito. Gusto ito mainom, sigarilyo ang mga epekto dire. Kusog tag soft drinks, kape, juice dire ha. Kung pareha ka kusog sabay. Adi kasi not drinks. Kape. Wala mong kape kaning usahay. Basta na yung sinangag. Ayaw gili ka nilip. Mahulot na mong kape sinangag. Magtubos may stick. Anong kuhan dahil? Oh, bakit ganito yung sinangag? Magdala man ako mama. Saan ang gatas ni mo? Basta to. Bisog na? Ala, ninog tubig ni gabi ng magtubig. Ano magtubig? Magtubig. Itong tubig ito. Nasa kon. Nakapahilo guys, Papa diri itong sa Mabini X. Net, gigo mo service ni mo sa Mabini Extension. Sugar roll akong Papa. Hello. Gusto mo papa? Sugar roll banda. Ricardo. Ako na dito. Oh. Mag-iinit. Mabini Extension dito sa Payunahan sa kita sa Sugar roll. Tubil man. Uy, magtubil man ta. Nabanog-banog. Magtubil man ta. Ito sa kwinahan. Uy, dito man sila matulog. Di sakay na lang kung ihatod ang apo. Ang apo may ihatod, di man ikaw. Sa day ka. Ngayon ikaw ma, largan lang po mga alas 5. Ihatod ang apo. Sakay na lang kung iba na pong apo ugma. Anaong saon, No, magkuyok bon na. mo na pong apo, ma! Ang sapay? Oo. Ang sa'yo, May? Dali mo manihapon? Dali mo manihapon? Nya? At tama-tama, nagbalik niyo pag-ugma o wala ka po kay... Ano na kung dali mo manihapon ba? Magdala lang gumusudan. Hindi Oo. naman na. Pwede naman matulog ka manok. Nagpatrol mo? Nagpatrol mo? Gamay kayo. Asa mo muli ang uban? Oh. Ayun na yan, tulog Mga na. na, lamig ko na. Hindi na na magpatid-patid. Oh. Bili lang ko, mga maka mo. Nawala tayo, wala tayo sudan dire. Wala man ni sudan. Sige, sige, sige.
Oh, lami si Dandiri, no? Dito naman siguro, palitin ko daw may manok. Bantay bata, biyak ni. Bantay bata! Wala sildo? Sildo yun. Sildo ko. Pulbog mo. Sir! Hi! Kuan sir ba? Napay nabili na tong peanut? Gidala na matalan? Gidala na matalan? Atong peanut ba? Atong kuan? Pangbata? T-shirt? Peanut butter ba? Bata ba? Bata ka ni o. Para manampok ni. Kamay magtimbang. Anak nga gwapo. Unsa day? Pag malulores na dahil ito. Nakawa din na. Unsa day? Unsa day? Sige sir. Ana oo. Hi! Oh, bangga na po. Puno na yun. Laga na. Puno na. Hi! Ay daw. Uban ka, Je. Aman. Tanaw. Karon, Sayo man sila uli ugma. duty ko mai. Ano man may muli uma? Alas wapel size. Apa masan silin? Ilang cellphone ang tamakan. Tata. Ang papa. Say. Wow. Uban dito ka, uban. Uban dito ka. Hindi lo. Cute ko ka rin. Uban dito ka, uban. Bye-bye. Babay daw, babay. Bye-bye. Babay daw, babay. Babay sa. Babay. Bye-bye. Babay ate. Bye-bye. Babay. Twinkies. Pahit. Wah, say-say. Wala kita. Dudong. Ay, ang may tawag kong dudong, ay. Dudong. Dudu na bayot. Pinapalagay mo. Bye-bye. Anak ko nang basta na ibuy na sabay buy na. Ali, ali. Ali, ali. Ali daw, ali daw. Lakaw, uban. Uban natin. Ali, ali. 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 Uban natin. Tara. Ay. Uban natin, uban. Babay na, babay. Ali. Tig-ate sila siya. Tig-ate. Murag unggoy, balik-balik. Murag magka-unggoy siya. Ali sama nih. Ay. Ali. Bye-bye. Give ate na, give ate, give. Give ate, give. Thank you. Ay, give. Thank you. Give ate, give ate. Thank you. Kapag. Paano nih? Dabay ate. Ay, dara. Apa gid boss?
Kapag-yapon. Naipon. Pag nabili. Thank you. Hindi ko mailot si Kwando ka na akong Victor, balik. No. Balik Dili lang ka. ako, Victor. Napailot man yung Victor. Oo, heart o heart. Ano sa mo trabaho? Heart. Dili, kaparoon tayo sa bali. Ah. Kaya nabalik man po na yung... Heart. Ay, nabali. Isa to eh. Isa to yung nabali ni Budo. Heart. Gusok. Bali ang gusto. Gilatayan na to. Box. Dilo ko balik. Box. Alam mo may dul dito niya na may kain Square niya. na square. Square. Dali ang gusok. Todo big. Ribs. Square. Ribs. Gusok, ribs. Heart. Kaya kayo gusto. Heart. Ribs. No, dili. Napay nga. Umato ko tag palingke, pamalita og baboy usa kay palito na to. Ribs. Ribs. Dili gusto. Dili Kasi na. magod. Kami maligyan ka kanang gusok unta. Bye-bye. Ribs gyud mas dali no. Ribs. Gimusukan. Tara. Tara. Ang kasa nga di na malihok na iyang pikas kamot. Kay na ang ugat dito May kina, may pugkan na sa bali ba. Multa, Victor, balik dari pangalan na to. Pangitaan din siya. Tagaplayan na wala na pala. Ilot, ilit, isa to ilot, at sa to. Tagaplayan na mang ulinot. Hindi. Edi, Mata ka sige. patay na daw. Orange. Baba na Red. nawawala ng mga bagitan. Red. Green. At spiritista sa una sa first cramp food. Green. Katong tig-operan ko an. Kuya pugit ng Yellow. trabaho hantot kadlaw na aga po. Yellow. Si, Orange. Orange. Mata to kay puso. Launa. lima ka, Bye-bye. mag-isa, 24 hours ang mga tao diha sa iyang singong. Hi. Ulang na lang mag-tent. Dili i-bite. Bye-bye. Yan lang ka. Kaysa po Ikaw, dito Kuya, ang ali. iisang. Say. Kaya na dyan si Papa sa may nag-phone service kayo. Sa nagusti na ako daw. Sa nagusti. Pilo patay na po. Bilo pa kung mag-anaw na ko. Ano yung sa nagusti na pila ka po? Yeah! Kaya ko sidaan. Paano na ko? Ano sa ba mo? Okay, yung kuha ni Kamama, 2018 pa. Kang. Dari. Ya. Wala ko pang kari. Pero si Papa, Ah, naka- bakit ginapangitan ako si Papa mahilot. Bato ikaw ako i-recommend sa ilang 2018, 19, 20, 22. Lugaya po di mo nakapaan. Nagawin Dito si Papa. Napahinahilot niya si Papa. Ah, dili na. Imo papa. 2018 ko siguro. Basta ka na, basta bago pa to yung mga 19 to. katong Perla Interang kwan account. Wow. Nga, itagaan kong number mo ito. Gihatag, pasan ako sa tumawang mo ng number. Sila yung nagkuhan dali. Gilat na, Je! Gilat na! Dito daw sa balay kay Kwan man to sa Papa. Dito kay Kwan ako Home service. Iraki Patrinso. Nag-home service mo na? Bayo? Dili sa Kwan. May bini extension. Ah, Sa Banog-Banog ba na. Iraq to ang sumuka. gilat na, Je! Kanang kuha niya, iyang nung wait, nakarimot. Ah! Tanawa lagi, wala lagi gilak. Ikaw ni paglap. Nako, masaan din eh. Gamay kahoy. Diya ka na, hikot lang na. Okay ikaw ma'am. Remote mong gudunta na siya, lubat na. Libat lang din. Ayun na, Hindi na mag-brown na. Masa mo itong kahoy, ano, Dede? Uy, ang suba. Soy-soy. Ang kupa. Soy-soy. Subang mamang ngasang. Alo, gipanulog ng saysay ang dulaan mo, Diamond. Mo, ni mo dulaan, panulog ng saysay. Naman. Ako ka manasa. Kapre kinayo. Ano oh? Ah. Dong. Anong hero to? Tagapabantiyan ko na. Basin ka to ka nga tinida ka na ito dito. Ang sama siya? Nahulog sa motor yang diri gali sa may backbone diri oh. Dugay naman to. Ya wala na Namoy kay gihilot nga nabalik na no. Disgrasya. siya niyang kasayaha pa. Nahulog dito sa atras. Yung magulang babae.
Sir? Ayan to, sir. Okay na? Kalami sa likod ni Moro ng kato gani. Lani, di na na Kapit magpatid-patid. na lami ato. Magpatid-patid mo na siya, maglagot ko. Doktor ka? Panday noon to. Ano naman? Abi na rin. Di armang god to, Diyos dado regidor. Hindi doktor. Tawa ko nung dahil. Dito ko makaunaw na gawin ng alis. Ikaw na mga ang mga lagyo. Lagyo mo dito naman dito. Tungkol sa social media. Social media. Pinakalayo mo da Japan. Japan. Ang kanito yun to kanito Japan. Pero ang ilang din nagbakasyon na napahilot. Napil ko silang listahan nga nagbakasyon. Canada, Australia. Bucket list. Pin sa bucket list. Murag ka ng kuha nila, pino nila nga atuan. Oh, hindi bakasyon na to ha. Pitong ba kita siya. Pana, Pero ang ito yung to kani Japan. Japan. Ano yun siya? Kada gabi man maligo. Ay, ituan niya. Paralyze. Ulay, mukatkat na ba na di alay? Saka na na. Kasi pwede pa to sa tinilika durite. Ay, Ito ba? Kaya ito mga tabang rin. Bilang ka mataan. Daghang mo kung yang hawak manggod to, murag bugay na po tayo to. Kay bugay man to restaurant na nahulog ba to sa do? Hindi na ko kabog-remember ka na sa Pero ito yung debate. yung likod yun, sakit. Okay. Diyan na naman ang plastic na po, Anje. Tatadol eh. Ay, Kung isa-isa. may master na kung likod. Parang murag nag-connect ang kanang sa iyang hawak, buglikod ba? Sa daw, dangganon din, naluto naman. Ito ka na ko tinatubuan na siguro nagkuan. Tubuan na ng tuyo. Tulod. Sayang sa baka. Na, naumala ka na. Tulod ka ng ibang ang joints pag Bunto sa gilot. Ha? Ito, gilot. Nahilot to do lang. Irag-ilat na tayo. Patanawa sa kuwan. Sa YouTube. Ikwantong ka ng bahaw, oh. Di pa ba ubas na? Bata, lay. Kaya Aching! Aching, ching, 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 ching. Ah. Iwasan niya ba? Iwasan niya. Yapin niya. Yapin niya. Suko ko ron! Ako sa labaw ilahagot sa kuan ilang. Pinakauna na kong gilot. Ay, Kuwan. nako, say-say. Airport. Duol. Ado na dito. Biyahe na lang doon. Ang bata, di Hindi na naman doon sa sinasakyanan. Ang bata. Nanay datag si Dada. Oh. Sa imong pamilya kinsa maayo mo ilot. Generation to generation mapasa na na. Wala may manghilot yun mo. Wala, kuan lang. Ako pa lang the first. Lagi ka pa sundo na na. Ang anak ko junior to. Ano bigit rin? Si Eric Hilot Jr. Irag-ilat na tayo. Oy. Kalas. Ano na tayo dito? Third. Apo. Pero di ka kabalo Ay, ka. ay, nanandili mawala. Adlaw ka sa adlaw. Pupuni ka tong COVID time mo. Mamilo man siguro yung COVID. 2018, 19 ang COVID, 18 December ang COVID. Kasi kasi COVID, normal na ito ko rin. Ay, di ako nga ni. Bawal ka. Bawal. Normal, hilot tayo ito. Pero yung sabi ko, Wala ka tong papa to 2019 to nahilot dali nahilot. wala pa tayo COVID. 20 man ang COVID. Ha? 20 ang COVID. 1920 ata. Nagsugod ang COVID sa Gwangju 18 December.
Yung 20 na diri na ni. Na-close na ang airport sa itong Marso 2019. Na-close ang airport. Kuyo ba? Makagawas. 20. Dili sa Davao. Diri sa Davao na to. Manila na kukuha na to. Diri wala. 20 na kita diri. Mga hakong batsit kanton. Napulot to, wag yung pinaluto. Wala pag ginaluto. Dili mapansin kanton, kang kanon ron. Dili ko. Kailan ka mabuhi mong anak? No. Pili, mabuhi ko o dili? No. Ay, kamong gaya akong gulay. No. Mukhang gulay, no. Ako mo ganit say-say. Wag ko el, pag dana ni bot, dili na na. Dili na di ay. Murag ikuya. Kira sir. Awa. Lako na. Punta gamay kay. Pag si Eric hilot, hilot Sino? Padaplin panuhot kay. Bikin Kita pa itong sa si Manapol, anhing Manapol. Kani ka to. Arinti wala sa mama. Mintin ko ato sus mga bawal sir, bawal di sa minaw.